Karong adlaw ako dai pailaila sa inyo ha mga ma'am ug sir ang ako ang inahan. So dili mo katuo no, mao ni ang ako ang mama. Bata pa kay siya no, maramig igsuon tan-awon ninyo ba. Kay ang tinod nga istorya man gud ani mga ma'am ug sir. Sayo kay naminyo ni akong inahan. 15 anyos pa in taon ni nabuntis akong inahan. Mao ni karon nga iya akong gianak, balibugtong ko niya nga anak. Mao ni nga maramig igsuon no. So syempre inahan man ako ni, so dili yun ta makalimot no nga dapat og unsay naabot sa ato ang kinabuhi nato, hatagan pod nato og pahalipay ang ato ang ginikanan. So mao ni akong inahan no, bali ako iyahang bugtong nga anak nga sayo pod nawad-an og amahan nga nidako ko nga walay amahan. So mao ni karon nga sa tibok kinabuhi niya wala jud ko niya gipasagdan, gipadako jud ko niya taman. So mo ni karon nga nalipay jud ko nga karon nga hatagan ako pahalipay akong inahan karon. So mo ni trabaho sa akong inahan, mga manit og kahoy, og nasi mga sugnod no, kugihan kini akong inahan kay sayo man gud ni naminyo gud sa una labandera ni akong inahan. Daghan pud siya na experience pud sa mga kuan nga agi pud siya mga katabang ni sa una sa mga balay. Mo ni trabaho sa una aron lang mapadako ko niya. So syempre ako naningkamot pug ko nga wa pug ko nagsalig sa akong inahan. Mao ni karon hatagan ako pahalipay akong inahan karon nga gamay lang gud. Ang importante nakatabang ta sa to ang ginikanan mga ma'am ug sir no. So dili dapat ninyo sundogon ang pare sa uban diha ang ilahang mga anak, gipasagdan ra nila ang ilahang ginikanan. Dapat ato adyong suportahan permente kay dili man ta mataw aning kalibutan ug wala nga ato ang ginikanan no. So karon hatagan na to og pahalipay atong ginikanan. Naman ako ihatag nga pahalipay sa imuha karon. Kay inaana ti ka kalab. So karon tagaan ti ka pahalipay nga gamay lang gyud nga pahalipay nga ug unsay gusto nimo paliton, palita tanan gusto nimo paliton. Siyempre ug unsay ako na-achieve, hatagan pud ti ka. So lihaw ko sa kamot ma. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32,000. So mao na kong ihatag si Muhammad ha. Salamat ani dong gihatag nimo wa jud mo kalimtan. So siyempre nana na ato na no, basta atong ginikanan dili gyud dapat angay nato kalimtan. Unta nga ma-inspire mo sa ako ang gibuhat karon mga ma'am ug sir. Unta suportahan gyapon ko ninyo sa ako ang mga pagbuhat og mga video. Bahalag pinaagi lang sa pag-share aning video dako na kinantabang sa ako So mao lang to, daghang salamat unta nga makabuhat patagdaghan nga video nga pakatawa aron malipay mo. Ug mao lang to.